Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Ako si Eric o welcome sa akong channel. Hinapon tabay. Kung gusto ka makaton og Nihongo para sa trabaho, biyahe sa Japan o ka personal interest, kini ang channel para kanimo. Open ang Japan sa atong mga OFWs, pero ang pinakadakong babag kay ang atong kakulangan sa abilidad sa Nihongo. Por eso, giawhag ko katong atong mga kababayan nga interesado mo trabaho sa Japan, palihog pag-subscribe sa akong channel. Aban ni ranig tan-aw akong mga videos sugod sa lesson 1 hangtod sa katapusan kay mag-anam og kalisod ang atong mga lessons. Ayaw kalimot pag-like, share ug subscribe. Ato nang sugdan, hajimemashou. Ang mga Japanese particles usa ka dakong haligi sa imong pag-estudyo sa hinapon. Niining atong lesson karon, atong tukion ang unom sa 13 ka pinaka-common nga particles nga gigamit sa hinapon. Ang mga particles sud sa sentence kay maoy mo desider kung unsay gamit sa usa ka poong sud sa sentence. Busa importante ang mga particles para sa sakto ug klarong pagkomunikar. Atong tukion tagsa-tagsa ang mga gamit sa kada usa. Kung mabansay ni nimong 13 ka particle, dali ra kang mahanas og pagsulti og hinapon. Karon, unsa may obra aning mga particles? Sama sa atong gisulti, ang particles mo'y motukoy kung unsay gamit sa usa ka poong o mga poong sud sa usa ka sentence. Kini ba ang subject, object, location sa tao o butang, location sa action ug uban pa. Ang mga particles ibutang kini sunod sa poong o mga poong nga iyang gitukoy. Pangalitan kini nga sentence. Ako mukaon og pamahaw sa balay inig alas 7:30 buntag. Imong nasayran nga ang Japanese sentence kanunay nga tapuson sa atong verb. Inig subay ta sinapon ang verb ibutang sa katapusan, mukaon. Dayon atong buk-on ang nahabilin nga mga pulong isip mga elemento. Ang atong mga nahabiling elemento kay kini. Ako, pamahaw, balay, ug alas 7:30 buntag. Kada elemento adunay ikabit nga particle isip pagtukoy kung unsay gamit anang pulonga sa sentence. Karon ikabit ta ang saktong particle sa kada usa. Ang atong hisgutan kay mokuha sa topic particle nga wa. Hisgutan ta ako. Ang direct object o tubag sa pangutana nga unsa sa atong verb mokuha sa particle wo. Mukaon og unsa, pamahaw. Busa, pamahaw, wo. Ang lokasyon sa aksyon mokuha sa particle de. Asa man mokaon sa balay, home, de. Unya ang oras mokuha sa particle ni. Kanus man mokaon alas 7:30 buntag. Sa ingon ani nga sistema, mokomunikar ka sa naminaw kung kinsay mokaon, unsay kanon, asa mokaon ug kanus mokaon. Ayaw og kasayop og butang sa particle aron dili malawgaw imong mensahe. Pangalitan kung ang balay imong butangan sa direct particle wo, ang pasabot kay mukaon kag balay, madahan. Busa, gamit ang sistema sa mga particles, makakomunikar ka sa eksakto ug klaro nga mensahe. Kung ma-master na gani nimo ang mga particles, sayon ra ni kay dili ni sila daghan, ang mahabilin nimong kat-unon kay noun vocabulary ug verb conjugation na lang. Kining atong sentence kung hinapuno nato kay Watashi wa asa gohan wo ie de gozen 7 時半に食べます。私は朝ごはんを家で午前7時半に食べます。Ang hinapon, adunay preferred word order nga mao ang subject o topic mag-una isulti, sundan sa panahon o kanus-an nahitabo, lokasyon, indirect object pero wa ta ani sa atong ehemplo karon, direct object unya verb dayon. Ang verb kanunay naas katapusan. Og sa hinapon, kini kay Watashi wa gozen 7 時半に家で朝ごはんを食べます。私は午前7時半に家で朝ごはんを食べます。Tungod sa paggamit og mga particles, ang word order sa hinapon dili kayo istrikto. Basta ang verb anaalas katapusan ug ang ubang elemento pwede isaksak sinagol basta ang sakto nga particle nakakabit lang sa kada elemento. Masabtan kara gihapon. Busa ang miaging sentence pwede nimo isulti isip alas 7:30 sa balay
pamahaw, ako, mukaon. Sa hinapon, Gozen 7時半に家で朝ごはんを私は食べます。午前7時半に家で朝ごはんを私は食べます。O kaha, sa balay, ako, alas 7:30 buntag, pamahaw, mukaon. Sa hinapon, iye de watashi wa gozen 7時半に朝ごはんを食べます。家で私は午前7時半に朝ごはんを食べます。O kaha, pamahaw, sa balay, alas 7:30 buntag, mukaon. Sa hinapon, asa gohan wo iye de gozen 7時半に食べます。朝ごはんを家で午前7時半に食べます。Ang watashi wa atong gitangtang og dili na gani kinahanglan isulti kay mao man ni ang default basta walay subject o topic isulti. Suma total, ang word order sa hinapon dili istrikto tungod sa ilang paggamit og particles. Kini ang 13 sa pinakakomon nga particles nga gigamit sa hinapon. Gihapnid ko ni sigon sa unsay unang masinati sa bag-ong nagtuon og hinapon ug kadaghanan ini imo nang nasinati sa mga miagi natong lesson. Kini ang wa, ga, ka, mo, no, ni, de, wo, to, ya, kara, ug made. Pero sa mga miaging lesson, usara tingali ka function o gamit kada particle ang imong naestudyuhan. Ang atong lesson karon, iladlad ta ang mga lain-laing gamit kada usa nila. Palihog sag uluhan ning tanan. Dili ni sila lisod apan ubay-ubay lang. Ang una kay ang particle wa. Gisuwat kini gamit ang hiragana ha. Apan sud sa sentence ang paglitok kay wa. Adunay duha ka gamit ang wa. Pirmiro, pagtukoy sa topic kung unsay atong gihisgutan. Ikaduha, kay pagkumparar sa duha ka butang. Sa mga sunod nga ehemplo, ang color sa particle kay puwa. Unya ang pulong nga iyang gimodipikar kay berde para dali ra nimong makit-an. Pirmirong gamit sa wa kay pagtukoy sa topic o unsay giistoryahan. Pangalitan ang sentence. Ang Japan kay nindot. Sa hinapon, Nihon wa kirei desu. Nihon wa kirei desu. Ang wa mutukoy sa Nihon nga mao ang topic. Kung subayon sa Binisaya kini kay hisgutan ta ang Japan. Bahin sa Japan, ang Japan kay nindot. Ang konsepto sa topic wa ni nag-existir sa in-English o Binisaya. Busa anad-anara lang ang imong kaugalingon. Sa hinapon, dihang natukoy na ang topic pinaagi sa wa, ang mga mosunod nga sentence kay bahin sa topic ug dili na manginahanglan og subject aron masabtan. Mausab lamang ang topic o giistoryahan dihang aduna na puy musugod og laing topic pinaagi sa paggamit sa particle wa. Sunod gamit sa wa isip pagkumparar og duha ka butang nga magkasumpaki. Pangalitan, ang saging kay tamis, ang limonsito kay aslom. Atong gitandi ang saging sa limonsito ug ang ilang lami magkasumpaki. Ang usa tamis, ang usa aslom. Busa, gamitan ta og wa ang duha ka butang nga atong gikumparar. Ang saging ug ang limonsito. Sa hinapon, banana wa amai desu. Lemon wa suppai desu. Banana wa amai desu. Lemon wa suppai desu. Sunod nga particle nga atong tukion kay ang ga. Ang ga adunay pipila ka gamit. Pilmiro, ang ga motukoy sa subject o ang nagbuhat sa action sa sentence. Ikaduha, ang ga motukoy sa object sa pipila ka verbal adjectives nga ato nang natuki sa mga miaging lesson sama sa suki, kirai nga atong naestudyohan sa lesson bahin sa gusto ug dili gusto, ang jozu, heta, tokuy ug nigate nga atong natuki sa lesson bahin sa pagpahiwatig og abilidad. Ikatulong gamit kay ang ga motukoy sa object sa pipila ka verbs o action words sama sa dekiru o makabuhat, og wakaru o makasabot, og iru nga pasabot nagkinahanglan. Atong natuki ang dekiru og wakaru sa miaging lesson bahin sa abilidad. Sunod nga gamit kay kung ibutang ta ang ga human sa usa ka verb o action word, ang pasabot niini kay
pero o but sa in English. Katapos ang gamit, ang ga mutukoy sa subject sa usa ka subordinate clause. Aduna ta ehemplo sa matag usa aron nimo masabtan og tarong kining mga konseptoha. Ang ga mutukoy sa subject sa sentence o ang nagbuhat sa action sa sentence. Sa miaging slide, aduna tay sentence nga Nihon wa kirei desu nga ang pasabot ang Japan kay nindot. Kung ilisdan ta ang wa o ga, ang sentence mahimong Nihon ga kirei desu. Nihon ga kirei desu. Ug ang pasabot sa sentence mausab jutay tungod sa ga. Mahimo kini og ang Japan mao ang nindot. Ang nuance paggamit sa ga kay adunay pagkumpara sa Japan sa ubang nasod ug ang Japan maoy migawas nga mananaog nga ang Japan maoy nindot ug dili tong ubang nasod. Sunod gamit sa ga kay pagtukoy sa object sa mga pipila ka verbal adjectives sama sa pagtukoy unsa imong gusto ug dili gusto, suki na ug kiray na, ug pagtukoy og abilidad sama sa jozu na, heta na, tukoy na ug nigate na. Ato na kining natuki sa mga miaging lesson bahin sa gusto ug dili gusto ug abilidad. Atong ehemplo, pag-ingon nga ganahan kog sushi sa hinapon kay watashi wa sushi ga suki desu. Watashi wa sushi ga suki desu. Sunod nga gamit sa ga kay pag-indikar sa object sa mga pipila ka verbs. Dili ni sila daghan. Tulura ka buok akong mahinumduman ug ang duha niini ato nang natuki sa miaging lesson bahin sa abilidad. Kini ang dekiro nga pasabot pwede ug ang wakaro nga pasabot kasabot. Ug ang iro nga pasabot nagkinahanglan. Atong ehemplo kay ang verb nga iro. Pangalitan, magkinahanglan ko og kwarta sa hinapon. Watashi wa okane ga irimasu. Watashi wa okane ga irimasu. Ang okane o kwarta mao ang object sa verb irimasu. Nagkinahanglag unsa? Kwarta. Okane ga irimasu. Kung ang ga ibutang sunod sa usa ka verb, ang pasabot kay mahimong pero o but. Pangalitan ang sentence, ang Japan bugnaw pero ang Pilipinas kay igang. Ang ga gibutang sunod sa verb nga des o is. Busa ang pasabot sa ga niining higayuna kay pero. Ang Japan bugnaw pero ang Pilipinas init. Himatik dipod nga ang Japan ug Pilipinas mikuha sa particle nga wa kay ato manggitandi ang duha ka lugar nga magkasumpaki. Ang usa bugnaw, ang usa init. Sa hinapon kini kay Nihon wa suzushi desu ga Philippine wa atatakai desu. Nihon wa suzushi desu ga Philippine wa atatakai desu. Katapusang gamit sa ga kay pagtukoy sa subject sa subordinate clause. Ang subordinate clause kay adunay subject ug verb pero dili ni siya kompleto nga sentence. Pangalitan kini. Inig katuog sa bata, si Mary mutanaw og TV. Ang inig katuog sa bata, usa kini ka subordinate clause. Adunay subject ug verb pero dili kompleto nga sentence. Ang subject niini mao ang bata. Mukuha kini sa particle ga. Unya ang subject sa main sentence nga mao si Mary mukuha sa particle nga wa. Sa hinapon kini kay Kodomo-san ga netara myari wa terebi wo mimasu. Kodomo-san ga netara myari wa terebi wo mimasu. Inig katuog sa bata, si Mary motan-aw og TV. Sunod nga particle kay ang ka. Ang particle ka gamiton paghimo og pangutana. Pag-inumerar og mga kapilian gamit ang o. Og pagtukoy og kapilian sa duha ka kondisyon, whether or not, either or sa in English. Paghimog pangutana sa hinapon, ikabit nato ang particle ka katapusan sa sentence. Kadaghan na nato ni gibuhat sa mga miaging lesson. Pangalitan sa hinapon, pagpangutana, unsa imongan? Moingon taog, onamae wa nan desu ka? Onamae wa nan desu ka? Ang hinapon, dili mo gamit og question mark ug ang sentence tapuson lang sa ilang period nga mao ang usa ka lingin. Ang particle ka mutukoy og o sa mga pilian. Pangalitan ang sentence, ikaw o ako mulakaw. Ang hinapon kay anata ka
watashi ka ga ikimasu. Anata ka, watashi ka ga ikimasu. Ang ka motukoy sa mga pilian, ikaw o ako. Sunod nga gamit sa ka kay pagtukoy sa duha ka pilian o sa in English pa, whether or not. Pangalitan ng sentence, wa ko kahibaw kung lami ba o di. Sa hinapon, oishii ka do ka, wakarimasen. Oishii ka do ka, wakarimasen. Ang oishii ka do ka kay pasabot, lami ba o di. Ang nani-nani ka do ka kay gamit kaayo ni nga formula. Sunod nga particle kay ang mo. Ang mo adunay duha ka gamit. Ang pirmiro kay pagtukoy og sad o sa in English pa kay also. Ug ang ikaduha kay motukoy og bisan o sa in English even. Gamiton pud ni sa mga pipila ka verb conjugation pero dili nato ni tukihon karon. Ato nang tukihon inig-abot nato sa verb conjugation. Pirmirong gamit kay ang sad o also. Imo na kining nakit-an sa miagi nato mga lessons. Labi na bahin sa gusto o dili gusto. Pangalitan ng sentence, ako usa ka estudyante, siya usa pod ka estudyante. Ang hinapon kay, watashi wa gakusei desu. Kare mo gakusei desu. Watashi wa gakusei desu. Kare mo gakusei desu. Ang particle mo mupuli sa particle wa sa ikaduha nga sentence para pagtukoy nga siya usa pod ka estudyante sama kanako. Ikaduhang gamit sa mo kay pagtukoy og bisan nani-nani. Pangalitan ng sentence, bisan og goodbye wa siya mosulti. Sa hinapon, karewa sayonara mo iwanakatta. Karewa sayonara mo iwanakatta. Ang particle mo ibutang sunod sa sayonara para pag-indikar nga bisag sayonara o goodbye wa siya mosulti. Ang ikalima nga particle kay ang no. Ato na pud kining natuki sa mga miaging lesson. Ang particle no adunay tulo ka gamit. Pirmiro, pagtukoy og pagpanag-iya. Ikaduha, pag-indikar og kuan sa. Og ang ikatulo ang gitawag og apposition, pag-indikar sa titulo sa tao sama sa ilang trabaho. Ang pag-indikar og pagpanag-iya gamit ang no kay kadaghan na natong natuki sa mga miaging lesson. Pangalitan pag-ingon, akong bag sa hinapon kay, watashi no kaban. Watashi no kaban. Ang no motukoy sa tag-iya nga si watashi o ako. Ang bag ni ako o akong bag. Ang ikaduhang gamit kay sama sa primirong gamit apan lahi og jutay. Kini ang pagtukoy og kuan sa unsa. Pangalitan pag-ingon, bintana sa auto. Sa hinapon kay, kuruma no mado. Kuruma no mado. Ang no motukoy sa tag-iyas bintana nga mao ang auto. Busa kuruma no mado pasabot bintana sa auto. Ug katapusang gamit sa no kay apposition. Pangalitan pag-ingon, si Miss Tanaka nga tindira sa buwak. Sa hinapon, hanaya no Tanaka-san. Hanaya no Tanaka-san. Pasabot sa hanaya kay ang mamaligya og buwak. Bali si Miss Tanaka nga mamaligya og buwak. Ingon ani ang sistema sa pagsulti og si Mr. Hayashi nga manunulat. Sakka no Hayashi-san. Si Miss Suzuki nga atong silingan. Tonari no Suzuki-san. O si Aya-chan nga naas grade 2. Ninense no Aya-chan. Katapusan tang tukion mao ang ni. Ang ni usa ka importante nga particle kay daghan kaayo ni siya gamit. Ang ni mag-indikar og direksyon o destinasyon. Para ani ang atong mga sentence malagmit nagtapos sa mga verb sama sa moadto, moari o mobalik. Ang ni motukoy sa eksaktong panahon sama sa oras sa adlaw, adlaw sa semana, buwan sa tuig ug uban pa. Moindikar pod ang ni og indirect object sud sa sentence. Ang indirect object motukoy og para kang kinsa gibuhat ang usa ka aksyon. Ang ni moindikar og lokasyon sa tao, hayop ug butang sama sa atong miaging lesson bahin sa verbs of existence, ang imas ug arimas. Ang ni moindikar pod asa ka mosud o entry. Og kining mga klase nga sentence nagamit og mga verb sama sa mosud, mosakay, mupuyos us ka lugar.
Ang ni motukoy pod og kausaban. Para niini ang sentence malagmit mogamit og verb sama sa mahimo o mausab. Katapos ang gamit sa ni kay isip pagtukoy og kada. Tan-awon tang atong mga ehemplo. Ang ni motukoy sa direksyon o destinasyon asa ka moadto, moari, mobalik kabitan sa particle ni. Pangalitan, ako moadto sa Tokyo. Ang Tokyo mokuha sa particle ni ug ang hinapon, watashi wa Tokyo ni ikimasu. Watashi wa Tokyo ni ikimasu. Ang Tokyo mao ang direksyon o destinasyon sa pag-adto, busa kabitan kini og ni. Ang watashi wa pwede nga di na isulti kay mao man ni ang default o masabtan ra kung dili isulti. Ang ni motukoy sa eksaktong oras kung kanusa mahitabo ang usa ka aksyon. Pangalitan, ako mamata og alas 7 buntag. Ang alas 7 buntag mao'y oras sa pagmata, busa kabitan kini sa particle ni. Ang hinapon, watashi wa gozen 7 ni okimasu. Watashi wa gozen 7 ni okimasu. Ang ni motukoy sa oras nga 7. Ang gozen o AM dili kabitan og ni tungod kay usa kini ka relative time expression ug makabarog ra nga way ikabit nga particle. Ang ni motukoy sa indirect object. Ang indirect object motubag sa pangutana para kang kinsa man ang aksyon. Pangalitan ng sentence, ako mohatag kanimo og kwarta. Mohatag og kwarta para kang kinsa, para kanimo o kimi ni. Sa hinapon, kimi ni o kane o yarimasu. Kimi ni o kane o yarimasu. Ang ni motukoy sa lokasyon sa usa ka tawo, hayop ug butang. Sama sa atong naestudyuhan sa miaging lesson sa verbs of existence nga mao ang imas ug arimas. Asa nag-eksistir ang usa ka tawo ug butang mokuha sa particle ni. Pangalitan ang sentence, kita ania sa Cebu. Ang Cebu mokuha sa particle ni ug ang hinapon, watashi tachi wa Cebu ni imasu. Watashi tachi wa Cebu ni imasu. Sunod nga gamit sa ni kay pag-indikar og pagsud o entry. Ang verb sa sentence malagmit sama sa musud o hayru, mupamyembro o sangkasuro, o mupuyo sa usa ka lugar o sumu, ug musakay o noru. Atong ehemplo kini nga sentence, siya musakay sa train. Musud man sa train, busa ang train o densya mokuha sa particle ni. Sa hinapon, kanojo wa densya ni norimasu. Kanojo wa densya ni norimasu. Sunod gamit sa ni kay ang pagtukoy og kausaban. Ang usa ka tawo o butang mahimong unsa. Kini mokuha sa particle ni. Kasagaran sa verb nga gamiton kay sama sa mahimo o naru o himuon og o kairu. Pangalitan ang sentence, ang soybeans mahimong tokwa o tofu. Sa hinapon, daizu wa tofu ni narimasu. Daizu wa tofu ni narimasu. Mahimong unsa? Tofu o tokwa. Busa ang tofu mokuha sa particle ni. Katapos ang gamit sa ni kay pag-indikar og kada. Pangalitan, adunay 5 ka customer kada oras. Ang usa ka oras o ichijikan kabitan sa particle ni para pagtukoy og kada oras. Sa hinapon, ichijikan ni okyakusama ga 5 人います。1時間にお客様が5人います。Karon tan-awon ta nahinumduman ba nimo ang mga gamit sa unom ka particles nga atong gituki karon? Ang particles na sa ibabaw, ako mosulti sa gamit ug ikaw mosulti sa particle. Alisto na ka? Ang particle nga motukoy sa object sa mga verbal adjectives sama sa suki o kiray. Ga, pagsud, ni, pagpanag-iya, no, direksyon sa paglihok, ni, indirect object. Ang indirect object para kang kinsa ang pagbuhat sa action, ni, subject sa subordinate clause. Ang subordinate clause adunay subject ug verb apan dili hingpit nga sentence. Ga, kuan sa kuan. No,
kada, ni. Pero, ibutang human sa verb. Ga. Topic o ang gihisgutan. Wa. Object sa mga verb sama sa dekiro o pwede, wakaro o makasabot, o iro o manginahanglan. Ga. Destinasyon. Ni. Unya, kumusta man? Nakuha nimo? Aduna pay uban sa sunod nga slide. Lokasyon sa usa ka tawo, hayop ug butang. Ni. Pagpangutana. Ka. Pagtandi o kumparar. Wa. Eksaktong oras o panahon. Ni. O kung adunay pilian. Ka. Subject. Ga. Sa nani-nani o dili nani-nani. Ka. Pod. Mo. Mga aposisyon o titulo sa tao. No. Mahimo og. Ni. Bisan. Mo. Unya, kumusta? Nakuha ba nimo tanan? O kasagaran? O jutayra? Importante nga imong mamaster kining tanan nga particles og ang ilang tanan nga gamit. Og ayaw pagduha-duha sa pag-review ni ining miaging duha ka slide kung wa pa nimo nabansay ang mga particles kay importante kaayo ni sila. Karon sumahon tang atong nakatunan. Atong natuki ang unom sa 13 ka mga common nga particles nga gigamit sa hinapon. Kini ang wa, ga, ka, no, mo, ug ni. Ang mga particles ikabit paghuman sa kada elemento sa usa ka sentence para motukoy kung unsay tumong anang pulonga sud sa sentence. Ang kada particle adunay pipila ka lain-laing gamit. Ang una tang gituki ang particle nga wa nga motukoy sa gihisgutan sa konbersasyon. Gamiton pod ang wa kung adunay duha ka butang nga gikumparar ug magkasumpaki. Ang particle ga adunay daghang gamit. Pagtukoy sa subject o nagbuhat sa action, pagtukoy sa subject sa subordinate clause, pag-indikar og pero, pagtukoy sa object sa mga verbal adjectives sama sa unsay gusto, dili gusto, unsay bansay, dili bansay ug uban pa. Ug ang ga motukoy sa object sa mga pipila ka verbs sama sa pagsabot o wakaro, pwede o dekiro o pagkinahanglan o iro. Ang ka mohimo og pangutana, gamiton pag-inumerar og mga kapilian, pag-inumerar sa duha ka kapilian o pagtukoy sa nani-nani o dili nani-nani. Ang no motukoy og pagpanag-iya og ang kuan sa kuan og apposition o titulo sa mga tao. Ang mo moindikar og pod og bisan. Ang ni moindikar og lokasyon sa usa ka tawo og butang, eksaktong panahon o oras, direksyon o destinasyon, indirect object o para kang kinsang usa ka aksyon, pagtukoy og kada, pag-indikar og pagsud, og paghimo. Palihog memorize ni silang tanan. Dili lisod apan ubay-ubay lang. Kung imo ning masag-o tanan, musayon og mopaspas ang imong pagtuon sa hinapon. Ayaw kalimot pagtan-aw sa sunod nga video, hain tukiunta ang nahabiling 7 ka pinaka-common nga particles. Gambarimasyo. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay ka sa jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho ug naglingkod ra ka sakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw ug tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 2,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.